Kini ang pinasahing paagi sa selebrasyon sa Nutrition Month dinhi sa lungsod sa Lamitana, Basilan Province. Sa kompetisyon mulambigit sa ginikanan ug ilang mga anak sa pagluto og puno sa nutrisyon nga pagkaon ug kini ang ilang himuong putahe nga iapil sa kompetisyon. Ang Nutrition Month ginasaulog hamatag bulan sa Hulyo, apan tungod sa nahitabo sa kanhing mayor niining lungsod na postpone kini ning bulan sa Agosto. Ug tungod niini nagmugna og usa ka kompetisyon si Barangay Malinis nga gipangunahan ni Kapitana Eunice Gamad Sanggalang kauban ang mga barangay opisyalis. Ang kompetisyon gimugna sa Barangay Malinis Covered Court, Lamitan City, kung diin gitawag nila kini og Me and My Body Chef Cooking Competition nga gisalmutan sa mga nanay o tatay uban ang ilang anak nga ikatambayayong nila sa pagluto og masustansyang putahe. Matag partisipante mo gamit og parihong lamas, gulay ug uban pang sagol nga ihatag sa mga barangay officials. Bawal mo gamit og monosodium glutamate o mga artificial nga lamas pang palasa sa ilang giluto. Sila ang magpili og isda nga ilang pagalutuon. Kinahanglan nga gulay ang pinakaimportanteng gamit nga isagol sa ilang putahe. Matud pa ni Kapitana Sanggalang, gusto lang niya nga ipakita sa katawhan kung paunsa ang maayo og tama nga pag-atiman sa panglawas, magsugod kini sa paglaon og mga gulay ug uban pang putahe nga adunay nutrisyon ug malipayon og nagkahiusa ang matag pamilya samtang mangaon kini. Mga simpleng gulay, yun madaling makita sa palengke, yun madaling matanim sa bakuran natin, yun ang mga gulay na pwedeng gamitin natin na ma-produce ng isang nutritious na dish. Mahigpit namin pinagbabawal yun paggamit ng MSG. Yung mga artificial na flavoring. In that way, ma-educate namin yun mga tao na kahit walang betchin or MSG, pwede tayong maka-achieve or ma-attain natin yung isang nutritious dish. To the winner, congratulations, and you captured the taste of our judges. To our non-winners, better luck next time, and thank you for sharing your talent that result to the success of our contest. Tumong usab sa barangay nga magbanding sa mga ginikanan ug uban ang ilang mga anak pinaagi sa pagluto. Ang mga partisipante makadawat og gamay nga pahalipay og 25 kilos nga bugas ug ang mapiling modaog sa cooking competition. Makadawat og cash, bugas ug kagamitan sa pagluto. Gikalipay usab kini pag-ayo sa mga lumulupyo ning maong barangay tungod kay nahatagan pa daw kuno sila og higayon nga maipakita ang ilang kahanas sa pagluto. Nahatagan pa daw og kumpiyansa ang ilang mga anak nga ipakita ang talento sa pagluto. Dugang pa sa mga partisipante nga dako ng kadaugan para kanila nga makauban ug maipakita sa ilang mga anak ang husay niini sa pagluto at tubangan sa publiko. Tungod kay nakabaton kuno kini og kumpiyansa sa kaugalingon nga kaya nilang magluto og simple pero masustansyang pagkaon sa abot kayang budget. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe.